Ang heart catheter test, usa ka luwas ug kasagaran nga paagi nga ginabuhat sa ospital para masuta ang kahimtang sa kasing-kasing. Gamit ang usa ka gamay ug nipis nga tubo, ginapasulod kini sa ugat sa kamot o paa. Dayon, ang tubo ipaabot padulong sa kasing-kasing, sulod ra gihapon sa ugat, walay dako nga samad. Pinaagi sa espesyal nga kamera ug dye, makakuha ang mga doktor og klaro nga larawan sa mga ugat sa kasing-kasing. Makita kung normal ba ang gos sa dugo o kung adunay pagbabara nga kinahanglan tagdon. Kini nga test makatabang sa pagpangita sa problema sa sayo pa, aron malikayan ang mas grabe nga balatsiyan sa umaabot. Ang proseso luwas ug kasagaran human sa usa ka adlaw, makapauli na ang pasyente. Importante ni nga test para sa maayong pagatiman sa kasing-kasing.